Meme! Marilyn day. Muna yung mga kanding day. Dahang kayo no. Kamuligti. So hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's ha? Lando yun kalo-kalo blue day. Bilis ko ginoo ko. Nyasam tayo mga ging. Ari pikas no? Aray ubos day. Oo. So everyone, madumi siyang kandingan. So wanted to I'm so very excited akong tubig day. Dahil pasto. Suot ng pasto bayot. Orang buwa. So arat na kasi kang kainit. Tapos ko ginugwa pag ako kaya kumipit sa ganda. Kasi nagkalisod na kadangong kakong sinilas ka nabok may sapa na yawa na dyan Marilyn. Ayan. Ang tagias kandingan dahil ako kayo nag-farm maikog ka. Naday buka daw ng ilong ba yun. So good na. Tapos ginoo ka lang. Libong kayo na. Mas pasto na Oo dito pa kaya ka ito may lubi tulog ka buok. Maghakot ko sa kahing mamang ako. Butan lang. Oh! Sa una, bata pa ko. Mga may paho. Luyo pa ito, day. Ilahang, sa tingnan na ito. Itiguang ito sana nagpuyo, eh. Iska! Abot mo dito, day. Kinami na sila payagda sa una. Nga tumi kay luyo anak, busay. Ito may mga ligo. Agan kay ko, day. Abot gibukin ako na usa. So ato ba yan? Tsaka po naman yung sagka day. Di ka muligtiyan day. Pero okay na. Tapos ko ginuok ka. Dami ano kay gipang daro na nilang pinabangga. Sayang si Mother Marilyn. No. At yung mga nag-iyas ko anday. Magukdan kita rin sundang ron. Diyos ko ginoo tabakan mo. Hagay. Nabok mismo nga. Kayutaang lando day. Nadyo mga business tipas day. Diyos ko ginoo. Lah, mo na kanding day? Lah, sana all. Ano tubig ko? Pwede lang sa bawi asin. Ah, tubig. May Sugiho ako ng kanding day. Pwede mo ito sa mineral water. Ininom nila mga kanding day. Yes, dapat. Ikaw rin kibaw mo mineral water. Dapat ang kanding pod. Diba? So muna yung mga kanding bayet. Kaya dayo. Giyogbok to mo? Ka brown? Roy. Tago dai. So ayan yung area namin bayot. Singa na kagwapa mong area. Singa ni kagwapa tan Jumega Marilyn day. Dang ka siya kandingan. Lahir dyan na natin kagalingong farm. Yung kanding, kito nang ikubis yung kanding day kay. Chamura na tag-iyanan eh. Ibalay na rin mo sa bus dayan saman. Nabila ka dito, mahugong ng kanding na. Buligid niyo yung kanding na sa bus. Sumunod na din ako sa Igbaw, pinabangang bongga with Mother Marilyn. Okay. Actually, mga tumisa akong papadzay mo itong daming water o sa iyang bana. So, karon is nagbalhin lang mi sa iyang kanding. So, yan ang adzay. Ang banaw bantaw. Ay, Diyos ko ginoo. Kabarot ba sa ulo? Eh, barot na rin ako bakal buhok no. Marakong alien. Meme! Mga kanding day. Meme! Majuk iyon ang bayot ang tawag ka nag inom sa tubig bayot. Di uhaw ang kanding day. Susunod ako sa uhaw na kaya na siya. Sa init na dyan kayo, mura dyan na inlinyo din sa mong lugar. Uhaw na kay kanding bayot. Nanduol sa kwa. Tilap sa bugan, parat kig bugan o tilap lang mo. Tiaw ka? Kadamo gad kanding? Nakuha kayo nyo. Di naman siguro ko biraan magkuan.
Umulambrot sa pisi, guyod yung bayot. Maggunit yung lagdok. Manda. Mudagan siya kapil. Labaw. Gabot mo dito ka na panit na yung naon eh. Nanudnod na sa baras. Sing-ani kanindot ang among area diri bayot sa luyo sa among balay. Ana zay, bi pa lang pobre. Oh. Ani among bukid diri zay. Diri may atong dagan-dagan no? Tiping mi ba? Dagan-dagan mi day. Sa mo siya tag-iyas kitaan bayot. Ay ko glab daday. Sulugoon ra biya taon ko day mo bitaw ko tigdas tubig. Kay guhawon uloy siya. Di na matungab. So anak na ang atong Donya is Nonita day. Diyos ko Ginoo. Ng mga kandingan. Lamig kalubian day. So update for this video day is di man na siya or di man namig pang lugway. Pamalhin sa kanding bayot kay. Nagbitik ang kanding na sa sagbot na. Nagdasag sundang bayot. Ikog ka. Eh jugya mayama da matadtad jud kami. Karon na po ko nakabalik for how many years? Bata pa ko sa naday, hindi pa ako kay ba mamurol. Dagan-dagan may kasapaan din kay dagko maka ng baha. Langoy-langoy mi pinabongga. Dadamig kahoy tuslok-tuslok nga ng mga ugasay lawom. Rampahan. Ana dayon lang. Mukutob na guys sa liog, langoy. Bisag nag-brown na kay tubig. Kapa-kapa jud. Way kan anay. Pakol re kanon. Wajug buang ay. Mga batang amog. Oh, oy. Di ko may kabatig tawgon. Wow, oy. Na maligo magay may bisag ni kabaw naligo to sa igbaw. Tunaan igbaw nya, aramis ubos. Ligo. Nyo sayo gwa na jud may makitaan. Kay na may maro po kayo nga manlugway ay kabaw kayo. Asa may magrampa adto po di patunay ng kabaw. Kuha ba na. Muna day nga maligo mi oy tapad sa kabaw. Usahay gad nakaagi na jud ko nang malibang ang kabaw. Iwakli lang ang tae day. Iwakli lang tayo para makaligo. Dihara jud ko sa pa nakahibaw mo lang oy. Labi nagpaksiwon nga pinauga. Koy, lami naman Diyos ko yampe bayo. Kanang yellow orange na ang buko-buko. Ginoo ko yamin to laway day. Aslum-aslum ba? Sana all. Kasama ni kasagingan rin day. Oh, siguro ni Gita. Kira mo sige mo agita eh. Just Ginoo. Aw, managan mo ta. Gugdog ro iro dai ka base na iro. So ayan zay na nami is balay. Kang lili daw ng balay dai. So ngagi lang mi. Diha ko na mi dal. So ayan bayot, abot nami sa lasang. Bayan na eh. Pa akong amigas tay. Pa akong amigas. Yawa. So bye sa everyone, kay pangitaon sa namundahan. Bye! 1 hour later. So update ko to this video. Abot nami bayot. Wow! So ano day? Kapoy day? Oh, pak! Kapoy kayo saag-saag mi day. Suot mo kabugangan mga kakugnan papato. Manda ka maglamog abukado bayot. Bitaw no ka nang mong kutkuto niya. Butangan mo gatas, condense. Wow! Akin manda. Tay ibag-ibag man siya day. Naglagot siya day. Ana man jud na mo gawas ang mga hunahuna basta way bunga bayot. Pag may bunga tapulan, magsag ka nga kabuntod kayo day. Lima kang gikat-kat na mga ko kalayo naman jud kastanan. Nakaginhawa na may kinabong day. Uli na mo niya. So mga karugbatong bayot. Ngari lang dyan naglamotong haskang kalayo na. Actually, daramis babaw with Marilyn. Ang tag-iyas kayo taas. So, ang among mga kauban is nang lugsong na. Nangat katog butong.
Nya lahi pa tong namunit dito sa mga libon-libon. Nya kami, oy. Nag-ukay day. Kami galing ko dra, gabarog. Oh. Ya sa kana. Ana dyan na mga tagyas kayutaan. Tabaga bagnahong para makasugot. Nya mo kusuki mga onya, wa mo na nabang ba. Ang tag-iya in taon oh, ngadto na. Ang tag-iya dahil sumuk na niya. Kami in taong mga Diyos ko Ginoo. Nakabakilid ra man na kay dito. Kaon ra day. Ang iwan day. Mo pa jud kusuki mo kaon ang wa nang ninghago day. Nagbilarog ra. Ang mga taga-siyuta dara dre oh. Nya sila tas ubos. Tapos ang tag talianin niya. Dali. Kaya hay oh. Okay, kampay na ni. Kaon na, kaon. So babay na kay mga on mig butong. So basta kaon na gulaban oy. Sulong kababayan ita basta kaon na. Marlin mo gud dasa ko diri. Mo man siya nagdaga ulitan sa mong barangay dahil yawa na babay na oy kay mga on mi babay.